Gideklarar ang tibuok kadakbayan sa Sugbo ubos sa state of preparedness nunot sa hulga sa novel coronavirus. Bisan na og negatibo ang nasod sa kagaw sa nCoV, particular na ang Sugbo, apan gikinahanglan nga karon pa lang mangandam na. Busa giprobahan Cebu City Council ang resolution ni Council Dave Tumulak nga ipubos sa state of preparedness ang dakbayan. Kinahanglan nga mapahigayon og citywide coronavirus prevention program apil na mga malls, eskwelahan ug tanang mga stakeholders. Apil na nini ang pagpatuman sa kalimpyo sa palibot ug panglawas sama sa pagpanghugas sa mga kamot. Mamahimo sab nga magamit ang Local Disaster Risk Reduction Fund alang sa pagpangandam sa nag-ung-ung nga peligro mugna sa coronavirus. Sa pikas bahin, gipahimangno sa Cebu City Health nga dili paughan ang tutunlan o kanunay mag-inom bisan ginagmay lang nga tubig. Dali ra kunog motapot ang kagaw kun ang tutunlan uga busa gikinahanglan ang regular nga pag-inom sa tubig.